Hi guys! So for today's video, mag-unboxing na po tama. Ako i-order sa internet o Oy. Normal dragon na t-shirt. Pero ano nga website man good is kanang sale sila per me. Mga 75% sila mag-sell. Pero ang ilang mga items dili magdugay mga usahay mga 4 days, 2 days ra niya mawa na siya. Mo na magbantay ka kung na sila i-post nga ganahan nimo. Mo na kung naganahan jud ka i-order nimo kay dili sila magdugay. 4 days na, 4 days, 2 days kasagaran nga na. Huwag tang tayo no, di nakakapalit balik sa imong gusto. So, nala t-shirts. Uy. Normal dragon t-shirt. Kuha niya. Small na siya. So, ano siya. Isa, mapulit na siya. Ate, usa. Look. Small po din siya. Ako po din siyang pares. Baka t-shirt ako gano'n siya. Wow. Oh, nag-chug cotton. Tara. Nadako kayo. Nadako kayo siya, guys. Oh, nag-chug quality. In fairness. Nag-chug quality. Uy, ano sa mga? Oh, naman siya. Naman siya dire. Naman siyahan. Tungod siguro dire nga redo. Okay. Siya naman yun nindot. So, para na siya. Tugi kayo naabot yung mga t-shirts ay. Oh, mapay usa. Uy, kamay kayo. Sale ni siya guys. Dili ni siya yung mga mahal. Sale ni siya. Oh. Ka-cute. Ay, saan na? Ito siya guys. Oh. Cute ka-ayo. Ka-cute ba ni? Gamay kayo siya guys. Oh, napa siya dust bag. Napa siya dust bag. Sana all. Valentino. Sana all. Ada yung strap. Hindi ko ganun sa yung strap. Mag-color. Dako kayong strap guys. Nya. Mubo kayo ang agamay kayo ang bag. Hello, kagamay. Karam siya. Dara siya smile. Udah ko lang siya dire. Di ko ganun makita ang pangang. Pero sayang manggod kay barato ra niya. Mawagtang siya pagka-sell. Ito namin niya. Okay na siya guys. Barog. Barogan dyan na. Black pala. Mga tawang. So, bye. Thank you for watching.